Mga opisyal sa Dakbayan sa Talisay na nawagan sa Kapolisan sa lalawigan nga unta hinganlan kadto mga elected officials sa syudad nga gikatahong nga nagsilbing protector sa gitumbok nilang mga drug personalities. Si Luan Mirondina sa report. Giangko ni Talisay City Vice Mayor Alan Bukaw nga nasakitan ang konseho sa giluwatang pamahayag ni Cebu Police Provincial Office Director Senior Superintendent Manuel Abrojena nga adunay mga elected officials sa Dakbayan sa Talisay nga nagsilbing protektor sa mga drug personalities. Matod sa Vice Mayor, kini ang ilang gihisgutan atol sa caucus. Gihulagway sa Vice Mayor nga sweeping ang pamahayag nga giluwatan sa CPPO Director ug di malikayan nga madaot ang reputasyon sa tanang elected official sa Dakbayan sa Talisay. Kaming mga politiko anad naman mi nga labayon o lapok, no? Pero muhangyo lang unta mi kung kinsa may gahatag ana nga statement nga nganlan lang. Kay looy man sad ang among mga anak. Looy among familia, among mga relatives nga nanawag nga unsa naman mo diha protector man diay mo. Gipalanog ni Bukaw nga suportado nila ang kampanya sa presidente batok sa illegal nga drogas. Apan unta, mas maayong mahatagan og katin-awan ang mga reports aron usab di maduhig ang mga nagtinarong sa ilang trabaho. Nagduda ang konseho nga posibleng may bulok politika ang pagduhig sa pangan sa mga elected officials sa Dakbayan sa Talisay, ilabi na kay naghinangat na usab ang piniliay. I hope I'm wrong. Pamulitika ra ba? Hapit na ra bang eleksyon? It's so timely nga ingon nga kaming mga elected officials mga protector. Si Talisay City Mayor Eduardo Gulia sayang bahin nagdumili pagluwat og pamahayag kabahin sa maong issue. Apan ang iyang apo nga si 1st District Congressman Gerard Anthony Samsab Gulyas mipagawas og official statement nga nanawagan usab ngadto sa kapulisan nga unta dili basta-basta muduhig sa mga opisyal sa gobyerno samtang padayon pa ang validation sa gikatahong kalambigitan sa illegal nga drogas. Sa iyang official statement gidugang niini nga mabutang sa alanganin nga posisyon ang tanang mga government officials kung i-generalize ang pagpangan kanila. Gani, gihangop nila ang unsamang investigasyon aron ma-validate ang mga taho ug mahinganlan gayud ang mga tao nga nalambigit sa illegal nga kalihukan. Gidayeg usab sa kongresista ang kapulisan sa ilang gihingusgang kampanya batok illegal nga drogas ug subli nilang gipadayag ang ilang suporta ngadto sa kampanya sa presidente batok niini. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.